Mabungahon ang gihimong presentasyon sa Technical Working Group sa Provincial Development and Physical Framework Plan kung PDPFP 2023 to 2028 ngadto sa mga national government agencies niadtong Setyembre 8, 2023. Marasigong mihayag sa ilang mga komento o inputs ang mga partisipante aron mapino pag-ayo ang pagtapos sa draft sa maong plano kalabot sa tinguha ni Kuya Gov nga maluntaron og inklusibo nga kalambuan sa Davao del Norte. Sulti ni Acting Provincial Planning and Development Coordinator Engineer Hazel Safra nga ang gihimo nga PDPFP nagadetalye kung unsaon paggamit sa rekursos naturales aron sa pagpalambo sa probinsya ug sa pag-uswag sa katawhang Dabaonon. Kini magsilbing mapa alang sa medium term nga kalambuan sa probinsya samtang mudugtong sab kini sa mga programa sa probinsyal nga panggamhanan ngadto sa mga prioridad sa nasyonal nga panggamhanan. Basehan sab kini alang sa annual investment programming ug budgeting sa probinsya nga kinahanglanon kaayo sa kalihukan ug paglambo sa ekonomiya sa Davao del Norte. Pagkahuman sa maong plano ipasa kini sa TWG ngadto sa Provincial Development Council kon PDC nga mao'y mosumite aron aprobahan sa sangguniang panlalawigan. Para sa bayan, kini si Junray Villanueva, 1 Davnor News.